Mga dalaw bidag sa Cebu City Jail aron na mag-ung tuig sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga nabilanggo sa maong detention facility. Ano yung report? Bisan sa kainit sa adlaw, nag-antos kining mga dalaw nga naglinya aron sila makasud sa Cebu City Jail ug makauban ang ilang mga mahal sa kinabuhi nga persons deprived of liberty kun PDL. Higpit kaayo ang seguridad nga gipatuman sa jail aron masigurong dili malutsan og kontrabando. Mag-agi sila og layering sa pagsusi, apil na ang mga pagkaon nga maoy ilahang medianoche dayon hilingon ang ilang lawas. Human ini, tugutan na silang makasud sa jail facility. Makagawas unta Masulba kay na priso sa walay sala. Isa may imong duawon dire ron. Akong bana, Pila naman ni ka tuig ang mga unong pa na siya kabuan, sir. kabuan. So sa may imong panghinaot ton bagong tuig. Manghinaot ko, sir, nga makagawas na taon kapoy sig duaw. Matod ni Jail Superintendent Aro, mas daghan ang bibisita sa miaging Pasko apan bidag sa usab karong New Year. Gidugang ni Aro nga ang Cebu City Jail adunay labing daghang PDL nga mokapin sa 6,000. Busa daghan usab ug mga dalaw. Gihatagan og kahigayunan sa jail management ang PDL ug ang pamilya nga magkahiusa sa holiday season. PDL na mo is 6,077 to be exact. 6,077. At ang Cebu City Jail for now is the biggest jail in the Philippines in terms of jail population. Nalampasan na natin yung Manila City Jail, Quezon City Jail, and other big cities in NCR. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.